17 anyos nga babae gisunog ang ilang balay kay na-board lang kuno tungod sa gipatumang enhanced community quarantine. Atong sa ang detalye sa report ni GMA RTV News stringer Audi Hampong. Naabo ang balay nila Ginang Marcila buok sa Purok 4, Barangay Buena Suerte, Tukuran, Zamboanga del Sur, human kinisuruga sa iyang kaugalingong anak nga babae. Na-board lang kuno ang 17 anyos nga anak ni ini sa balay tungod sa gipatumang enhanced community quarantine og buot mulaag gamit ang ilang motorsiklo. Wala bisugot si Ginang Marcila tungod lagi sa gipatumang ECQ. Apan gikasuko ni ini sa anak og una kining mibahad nga surugon ang motorsiklo apan wala dinadamha nga balay di ay ang punterya sa dalaga. Minggawas gid sila, di gibadlong na mo ayaw na magsigawas tinanago na magay ng uban. Kaya basuko man siya kay gigadalo na ng motor, di yarang dauban ni ayaw aman ni taguan. Di taguan ang motor suko siya kaayo. Kay di na siya makagawas. Iyang gisunog ang iyang panimalay o pinaagi sa mga lukay o mga unas nga gibutan sa ilalim o iya kining gisilaban pinaagi sa usa ka disposable lighter. Aminado ang suspek sa gihimong krimen nga posibleng mag-atubang og kasong arson. Gikustodiya na kini sa DSWD. So ang kaso na mahitungod na sa arson. Kini kay minor man siya, 17 years old man siya. Pag-abot niya dinhi, amo din gitawagan ng atong DSWD para i-turn over siya tungod kay sila may adunay katakos o katungod sa paghawid. Ako si Audi Hampong para sa One Mindanao.